Alright, nagbabalik po kami. Alas 7:04 na. Ito pa rin po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay, yung sulugon sa Kanginan Art Ponok Jr. Kaubang po na to ang City Administrator sa Cagayan de Oro, Mr. Teddy Sabuga Jr. Yes, Bern, imong pangutana. Ako lang ni basaw ni mapipila sa mga nag-text dire. Nga naman nga na 5 members sa pamilya pero ang nahatag 1,000 ra gyapon. Ingon man nga 4,000 ang maximum. Boss Yeah. Mo lagi na kung giingon mag-agad na siya sa katong profile nga Basin usaray na lista sa pamilya. So meaning Yes, pasabot ani in sa fact, Teddy. Pasabot ani sa Teddy nga kibali katong mga naagian na so na pa sila tsansa nga relax lang mo kay basin mabalikan mo ana ba na Sir Teddy? In fact gani gipa-coordinate na nato gi-inform nato mga barangay nga kung open pa man ang portal, Oo. no? Kung mahimo maka-resubmit sila kay ato ra sa na-forward na sa Oy, good news na, good news. Sa auto man kung wala makabasa, wala kay balo sa guidelines, etc. No? Okay. Munang atong ginahimo. In fact nagsuwat na sad midaan ana nga naay mga reklamo. Okay. Gawas sa cash assistance, Sir Teddy. Ano yung pangutana, no? Naapay utang ang LGU CDO nga bugas kung ayudang pagkaon sa mga hilabyang na apektuhan. Gawas sa ipanghatag nga ECQ assistance, cash assistance, naapabay malauman ang katawhan nga bugas gikan City Hall. Well, ang atong gihimo karon sa syudad Gahi Art, no? Daily hatag man ta og ayuda sa food pack, no? Labi na katong mga naigo sa COVID, no? Then ikaduha, kining atong COVID response is a whole of the nation approach ni. Atong tuyo din na is asa ba sa pagtinabangay kadili man mahimo sa usalang ka ang sa atong gobyerno. Dito sa 4 doors of approach labi na kining isgutanan sa Delta, usa sa gi-emphasize karon sa national government is the local government units must invest on the healthcare system. Kung sabot pasabot ani, kinahanglan nga naa kay daghan nga isolation units. And in fact karon nag-expand ta sa atong mga hotels na dili man na siya libre. Ang GR Burha karon nag-constructag additional nga COVID facilities. And we have to do this tungod kay panahon sa SWORDS. In fact gani nakita na nato ang SIRID extension sa NNMC kay apektado man ta kay COVID referral region ba yata. We invested that karon nagamit 80 ka mga pasyente karon nga naa sa SIRID naa sa San Simon di-construct sa syudad unya karon gitun over na nato sa dagan. So meaning meaning kining tanan nato lugar nga mga approaches Gahi Art, no? Ang mga barangay, mga kagawad lugar tanan naa sila yung mga initiative. Oh, nana sila yung mga initiative. Ang ato lugar tuyo din is kung saan nato pagbahin-bahin ang atong resources. Alright. Tungod sa atong pangapanginahanglan. Maayo or dili maayo ka na nga paminahon ka ng na one sa treatment facility, sa SIRID, sa Simon, sa JR Burha, kay gaawas na, gadaghan ang mga pasyente, no? Na nagpakita lamang ka na sa kahuyang sa LGU on the preventive side. Reaction, sir? Ang atong framework Gahi Art natay gitawag nga PDIT-IV kanang prevention din ha muna kanang gitawag nato nga health protocol. Ang dako nga role ana ang tao tungod kay ang gadala sa virus tao man. So importante muna nga you cannot win this sa preventive side kay ang tao nga mag-face mask, maghugas sa kamot, mo man ang preventive measures. Ang detection, muna ang main nga actor din ha, ang isolation, treatment, ang reintegration, ang vaccination, ang dakong papel niya gobyerno. Mumaya nang gingon nato nga, ang gobyerno, match sa iyang gusto, importante kayo nga ang prevention side, dako kayo og major rule ang atong mga katawhan. Imagine that. So, naatay 4.4 million nga nakulikta sa OBR kay naay nag-violate. But that is not the point. Meaning to say, ang tao gyud mismo, ang degree of discipline
Mugi na ang isa ka pinaka-importante nato nga ato pod nga buhaton kay na magitaw nga bisag wala kasagaran ba ya, to be honest with you, kadungdong ka diya sa uptown, kinsa na gapang inom din ha, kinsa na diya ang mga kwan, videos tulay sa kanang dapit diya sa may paingus indahag. Daghang kaayo nga mga makita nimo nga mga tao nga lugar grabe gyud, no? Di man ni ingon nga mga pobre. No, na ang disiplina gid sa tao. Sasakyanan, nakaunsa. Grabe gid nga Sir linakaga. Teddy, para paspasan ka namo kay kabalo kung busy ka pa. Ang mga ospital puno na. Asa na ang ginapanghambog ni Mayor Moreno nga proyekto pagsanta sa COVID nga nisamot naman o ng kaso sa CDO nga bisan mga doktor mipalag na ninyo. Depende man na sa perspective, no. Lugar kita nasulayan naman nato sa taas nga panahon kita dinhi sa syudad kung unsa nato paghimo. Ang ato gani dinhi is we responded not only for Cagayan but as the whole region 10. Kay kita dinhi kung gusto nato nga ato-ato lang pwede kita maniras Cagayan. Pero ang pangutana asa man mo paingon kuda ay severe nga gikan sa Camiguin. Kung naa tay mga parinting nga naa sa Butuan nga kini ting Bukidnon nga moan ni magina dinhi sa ato sa NNMC. Alright. No, lugar ang importante dinhi nga this is a shared responsibility to everyone. Muna nga kinahanglan gina nato nga another issue. Dili kinahanglan sirhan ang tibuok syudad. Granular lockdown importante kini para sa Cagayan. Example, ang Naawan ug Mantikaw. Ang ilang lockdown dito, kung kinsay nagka-COVID, kanara nga balay og silingan ang ikordon. Unya para di gid manggawas na ayuda. Simple nahimo sa Naawan, nahimo sa Mantikaw, nahimo sa Lugait. Nganong walay ingon ana nga gihimo ang Cagayan de Oro, nga gipasagdan la mga tao nga manggawas lamang hinuon. Ato man ang gihimo. Ang atong gihimo nga estratehiya karon is ang gitawag nato nga pagpaspas nga pag-extract, no, sa atong mga COVID positive. Tungod kay sir, let me interrupt you, sir, para di na ta madugay lang kay kabalo kung busy ka. Bisan ang extraction, sir, hinay. Besides, mula gini atong kuan. These are all the challenges, Art, no? And we have to do something. Mo may agani everyday gina-emphasize gina nato ang kana nga mechanism, no? Kay ang kanang paghatag sad sa ayuda automatic sad na. Sir, ang importante lang nga ma-report lang nga naay tagaag ayuda katong mga naigo sa. Excuse me again, Sir Teddy, please excuse me to interrupt you para maunsa nato itong oras. Inyong ginaisgutan, inyong gina-assess, but City Hall is not implementing it. Kaning mga granular lockdowns, sir, di na kinahanglan unta nga manghatag og daghang ayuda. Kaya ang hatagan lamang ayuda kato lamang hilabyan na apektuhan nga kana nga barangay, sitio, purok or even balay. In fact, sa Mantika, usa lang ka balay. Gikordon ang tibuok pamilya. Ana. So katura pod kita ka ayuda, pero niingon man tagiya nga ayaw na mi tayong ayuda, okay lang mi nga i-lockdown at least nga unsa kay ang usa ka nurse dito nag-COVID, no? Magani kay bakunado na sila tanan. So mas grabe ka unta nganong dili man na makaya sa Cagayan de Oro. That's why kini nga surge, sir, dili pwede nga ang katawan ang atong basilyon. Ano mo nimo, Sir Art, na nadungog ba nimo tong statement mo sa atong DOH si Director? Yes, sir, guest na mo siya diri last week. Nag-ano man ganito siya nga during ECQ, no, nga unsa ba ang dagan, nagsulti man sad gani siya. Sir Teddy, excuse me again. Niingon si Dr. Dave nga sa tapos na ni Mr. Dr. Dave sa DOH. Mendoza, yes. Dr. Dave Mendoza. Yes, the local government is not implementing our suggestion of a granular lockdown. So ang gisulti sa DOH last week sa amo ang interview din sa Gahit ni Bay, mausab ang gistorya. Pareha rin kita, sir, even if you will review it, sa gistorya sa IATF, PNP through Colonel Gunda. Nga ang Cagayan de Oro wala gyud mag-implementar sa granular lockdown nga mao'y pinakasayon unta nga himuon. DOH nagan man mechanism, Sir Art or Gahi Art, no, nga atong gina-address ang atong mga gihimo. Mumang gani na nga kanang atong pag-distract faster nga pagdugang sa mga isolation bed nato, kinahanglan gid na nga ma-mobilize nato ang atong mga tao.
Kay karon lang gani ang kanalang ang atong pagdaghan kayo mga challenges din na paggwardya palang daan no, kanang manggawas dia kanang ato karon nga distribution daghan kayo nga mga kuana consideration nga atong ginalantaw kay ang manpower dili gid enough muna nga karon ang ato din focus kita sa atong kampanya po sa atong kaugalingon disiplina sa tao. Kay kung ikaw mismo magbantay ka, abi nimo ada dili sa pag-unsa, kami dinis balay, the Christmas biya mi. Ako nga hinuon mi gahi usahay nga dili ko kalimot ko. Pag ingon na kisay mag-unag kaon din senior paulahi mi. O kami ang mga batan-on una. Lugar, we have to inject a new normal in our life. Kay kung kanang wala bitaw tay ingon ba nga responsibility sa tao. Okay. Bisap mariara ko na Ako wag ko malipay nga naay UBR nga 4.4 million nga collection. Nagpasabot ka na nga medyo ang tao wala din nag-respond. Let's go back to the COVID because bisan ang medical community nakita nga huyang kaayo mo sa inyong implementasyon. Simple ra kaayo sir. Granular lockdown. Na ay nagka-COVID sa Patag, na ay nagka-COVID sa Carmen. But there was no focus area containment nga gihimo. Ngano man sir nga kani karon imagine dugay ma-extract so kung simba ko palayo kini siya membro sa Panimalay labi na kung na delta na siya sa pila pa siya ka days una nga ma-extract o karon sila you talk about extraction unsa man pag-extract ana nga puno naman ang ospital in town dili naman na siya dili man na tanan ang kuan kanang isgutanan sa hospital kay na may gitawag nga moderate o kuan kanang usana kanang asymptomatic depende man na sa atong category. In fact gani karon usa sa mga major nga gusto nato nga makadako og tabang ani kini atong vaccination. Mapaspasan gid siya para sa nga dili na kinahanglan mo adto sa unsana mo adto ka sa hospital kay kung patay maigo ka tungod ka na kay vaccine medyo asymptomatic dili na mag-severe muna ang atong strategy sab na sir, muna nga wala gina-implement kinahanglan nato nga i-convince ang tao gyud. Pero sir ngano wala gina-implement sa lokal nga gobyerno ni Mayor Moreno kanang simple kaayo sir nga granular lockdown or focus area containment. Naapa man tay mo man atong gisgutan tan manaat kinina sa akong giingon no. Nga kanang atong instruction muna ang atong gihimo nga pagbutang sa the actual focus area containment. Yeah, wala gina. How come that you are not doing it? Mauna nga, kung nabay basulon ani sir gani taas ang COVID sir, it's the local government first and foremost, not the people. Dili kaming katawan. At matag usa sa ato na ay part sa atong I know sir, I know, but the main solution here is the government. In fact gani kung ang tao nga naa ang bit of discipline, high degree of discipline, bigid siya matakdan. Alright. In fact gani ang usa sa ako lang advice para sa ato mga kaigsunan, unsa nga panahon nga ikaw matakdan, panahon nga tangtangon nimo ang imong face mask. So piece of advice, tangtangon gani nimo imong face mask, liso-liso sa lugar safety ba nga akong taktangon. If you have that kind of attitude, it will reduce for as long as people has that sense of discipline. That is the bottom line. That is the bottom line sa atong intervention. Why is it that the LGU CDO cannot implement the granular lockdown? Gitubag ka na Art sa imo. Wala yun, sir. Mula sa atong sitwasyon. Asa man, sir. Asay video, asay picture. Nga kanang usa ka balay, gikordon. Unya, kana na lang taga-ayuda. Mubin akong nahimo sa naawan, sir. Nahimo sa mantikaw. Nahimo sa ilitaw. Nahimo sa lubait. Nahimo sa iligan. Ano bang nga di... Ang lagi... ang pagbalik-balik naman ta sa atong punto niya alright, sir, kahulatan siya ko yun ani sir kana bang usa sa and this is really issue sa ginaingon ko na ganina daghan ka na consideration no manpower all those things kung kaya pa nato ang instructions then we have to do it
that's my final answer with you. Okay, imo man ang ibalanse. Muna siya ang atong tan-awon nga punto de Mas vista. lesser manpower sa Anyway. kung granular lockdown. Kinanglan magpulis, kinanglan man kadya Mas og lesser bantay. lagi, sir. Mas lesser lagi Besides- siya. Kay gamay man siya, no? Kay gamay nga area. Ano magkadaghan man ng pulis, sir? Sa kadaghan sa naigo sa tibok barangay, you are putting hold the city. No, Tanan nga, sir. tanawa Kailangan nga, bantayan ang tibok Kada- syudad. Come on. imagine Come on, Sir that Teddy. in Come on, every Sir Teddy. in every barangay, can you afford people Come on, putting Sir Teddy, sir. police? Come on, sir. Di na lang nato. Anyway, Art, yeah. Sige, sir. I receive your piece, no? So, at least, Okay. anyway, it's Sir, your Imani. point. Kani importante, need- usa sa nakapalata sa imahe ni Mayor Moreno sa publiko, kay kini mga pahayag sa City Hall sama sa kairesponsable sa CIO ug CSWD. Nasagpaan na ba ni sila ni Mayor Moreno ug Escabeche? Kay hantod karon wa pa sila kapangayog public apology. Biya gid ka mo sikat, Art, gwapo kayo mga sinagpaan ng mga pulong. Busa giday ni ka, di ko believe, gahi giday ni. Kulba Ikaw, sir. gini yung programa. Anyway, thank you very much. I think I have received na dawat ko ang imong mga matangis nga pulo. Nalipay ako. No, nalipay ako nga nakadawat Wala na niya po na. kasi But Mayor rest Moreno assured, Magpuria, Art, rest assured, sa taas nga panahon kami dinhi sa City Hall, no? Makita biya sad ang among nahimo. Makita sad biya giunsa namo pag-antos, giunsa nato sa pagsakripisyo. And I hope na bisan unsa pa kanang mga atake, natural na kay open man tadi man tamakuha na ng mga atake. Ang ato, ang importante lang din nga naa ang dedication yun, no? Whatever decision nga nakita namo nga the best thing to do, so we have to amo nang pagpaningkamutan nga matuman ang mga angay namo nga mga responsibilidad, no? Dili na namo iksapayan kay kaloy sa Dios lugar ang history ra man gihapon ang magsaysay nani. Ngatong unang mga adlaw sa COVID, nakita nato unsa ang Cagayan de Oro far from other cities, no? Because sir, you Kita ang wala because, sir, last year, kita sir, ang because you wala enforced the naka granular Tama. lockdown. Last year, sir, kay... kita niyo we're the ang best. unsa ang atong proseso. Anyway, Art, kuano man kunin mo daan nga naa nagulat na sa tong isa. Okay, sige sir Teddy. Okay. So, Sir Teddy. interview Tuloy na ko magyapuntaan ni sir. yung extended na ta. Thank you. Oo. Okay, daghang salamat sa imong oras sir. Yeah, Basta, of course. Thank you napanood very ka. much, Art, Nakapangutanan, sa wa matubag, sir, nga wa matagbaw ang katawhan. Rest assured nga naaragya po kanunay, no? Imbitahon ako, di ko mo balibad sa bisan pang-unsa nga mga pulong ang imong ilabay sa ako kay inaana ang dapat attitude sa gobyerno, dili mo tago. This is the only mayor all over the country makita nimo everyday gaantos og pasabot sa tao, Art. Thank you and salamat kayo, may buntag sa sibuyas. Thank you Nga very pati ang pulis nga gaistorya tinuod giinitan. Okay na ta, Art. Sige sir, sige sir. Sige, sir. Sige, sir. Daghang salamat sa imong oras sir. Salamat sa imong oras. Take your time, Art. Thank you, sir. you, Okay, sir. Mr. Teddy sa baba, daghang Sige, salamat bye-bye. sir. Thank you very much. Okay, naanap po ko ikuan. Thank you, Sir Teddy. Thank you, Sir Bern. Thank you. Salamat kayo. Balik kita mga kagahi. Unya, nata... Ay, por Diyos, por santo dolor. Oko. Nakalayo ba sa mga tinubagan aning sa lokal nga gobyerno oy? Sa- Sabay angay nga matubag. Sa lagtod na pagka-istorya kagayat, wala gyud. Negative yun sila sa granular lockdown. Wala gyud. Tapos, kung yun sila nga na sila strategy karon, 250